Hello mga kamisyon, nalang ko quick message para nimo. Dili man sala nga mayon ka nga nabisita o nabisi ka. Pero kung mayon ka nga nabisi ka nya walay kalabutan sa Ginoo, walay panahon sa Ginoo, walay pag-alagad sa Ginoo, wala nya yung kay prayer diya sa Ginoo, mao na dako problema nimo. O sa hinumdumi ni nga nindot man mabisi, basta kay diya sa Ginoo, balanse ang kinabuhi nato. Basic as panginabuhi sa trabaho man, orasa man, pero gitagaan po nimo ka busy ang imong pagrelasyon sa Ginoo, pag-alagad sa Ginoo. Dalay ko ng Dios o maayong buntag sayo nga kabuntagon.